Daghang kadyo diri sa ubos. Nga. Masa ni. Si Plurami arang lugar dira si samok na nga. Palutuon ko no ko kay dito sa Manila, dito pa sa Promise Manila. Nakakaon sila ngani niluto sa kaubas trabaho. Hi everyone, majung buntag nijong tanan. Nguha day ko gabi guys kay dugay ra ko gisugong Plurami nga palutuon ko nung kuglaing. Nga nama may arang naghana sa ubos nga nila ah. Tumaw karon manguha ko. Ay takway jud din na ah. Takway lagi may takway kan. Ito na mas ni ali ata ka. Panguanay kay mao man nina, takway man nina, nga naon man ni porma. Ha? Mani takkan ni may kuhaon ay di nang dabong. Ingani nay na. Ngari pud. Ngari man mao naman eh. Ngari butang. Naidaghang takway guys na. Ang pangaan. Ja. Kulbaan naman ko guys bakay basig na mga uod. Nag-uod. Mara man yang kontra gani ko sa kalabungan guys, madlo ko na mulusot nga uod ba anja. Akong takway pud guys. Kasi na kailag takway na. Sama na, siluban man yan na. Siluban man na. Guys oh. Ay, may kasam din ng daos gabi. Okay. Hindi, isang taklan. Ay. Guys ha. Sakto pud kay ning init. Wait, lagi siya ni. Kuan. Wala ko niya. Wah, hilak na pos siya. Wadi si day unod. Puro day kuan. Nag mo pagunod kay pang pamilya na man siya kay mao na nimo. Tari. Ah, Na, mo kanang po siya mo gabi na po niya usaha. lapok na ko. Ano ba lagi? Hindi naman nakakadaog. Naglabi sa punuan. Wala si day unod nay. Kaya wala ba di Wala si si- Pao, wag sang mani. Ha? Jaba-jaba na punuan. Abag dyan din na, abig na magpaw na. Wa may pao na ni, nakatanong pao na ni. Bagsang na, hindi bagsang na siya. Baka niya. Na guys na ang gibiraw mo day unod. Hindi ba lagi unod? Paluwarin niyo. Pao na naman ninahan eh. Bagsang, hindi ka na. Pao. Pero mautan, ini man yung gabihag mautan ay. Kaya naman, marami ko nang gikat ka. Inasin niyo. Ay, yes. Masig na na ko yung manahod na eh.
Lasig na na uod. Sakto na rin ay. Adyo laman ipaputulin ruy ng uban. Sakto rin kadaghan na. Tapos daghan ng puto. Aduh halo. A few moments later. Niabot des Ate Esther. Ay, tagsang lagi makauli kay wala pamili ti. Salamat sa imong dati nga. So, mga bata sa Aliana na ay sa may mga bata Aliana nga niabot imong Ate Esther sige magkagpangitaan na. Nalipay ma. Nalipay. Adyo kay giko ang uban na laman dito sa tipunan kay wala man ay bata. Uban ka panghipos ka. Aksi nanay ma. Di gusto na dadaan. Ikaw ra. Mga ngayon ko na yung bata. Ikaw ra dadang antes ko. Ha? Panghipos na kayo ban gruta. Kau manghipos ka. Panghipos siya na ka. Hipos ako na. Sige, bugas lagi ko tiyan nagana. Na. Karon pa ko kasi gibugas. Suway bugas. Gabi guys ya. Mao niyang panitan ron. Dugay ra ko gisugong pyramidani. Diya. Karon pa na sa buhaton. Kay di nila mag hinlog nga ni kay katul. Bad na. Ya guys ya. Kasi makarelate dali na. Ako di ko kadto ni kuan. Gani mga Bisaya dari amo ali kadto ni ana dug lutog nga ni. Dito sa Manila rin mahala. Hindi na nag kuan ko nagputos kay kuan ni. Ano balik? Dari de ko nauna yung sa tester. Yaman sa tester yung bandaran ko. Ay unahan de iba ba unahan? Ha? Ngani ni siya guys na papakan. Daghang kadto diri sa ubos. Nga. Basta maka ni. Si Plurame arang lugar dira si samok na nga. Palutuon ko no ko kay dito sa Manila, dito pa sa Promise Manila. Nakakaon sila ngani niluto sa kaubas trabaho. Nga. Lamian man. Ning po nga palutuon ko no ko. Nga dugay pa man ni maluto kay buwad pa man ni. Pero lingas nanay ko no. Pwede ko na diretsoon. Nga. Manundog na lamang ko style sa Manila ba nga ibuwad una. Paghan dyan isa pa lutuon. Na may daghan danis. Ubus, harabat ko tilyo gahi man. Harang daghan na tambok rabat si kadyo ni guys na subus. Hindi, timing man nga gang manghod. Si Roy, nagkuhan man, nag-mower. Hindi, sayang man, maapilanis pag mower siyang manghod. Ano lamang gipanguha. Mupang ka dadilis eh. Ha? Kuhan lagi po ni sa guys, kuti lagi po ni sa himuon. Utanan. Mukhaan ka. Bao guys nga, dito sa Manila, mahal man eh. Yan na, o yan. Inasas na na, dali sabi. Inasas na na ikaw pangadyo sa plastic be. So, gusto niya na kayo nagisig ang plastic. May plastic nga gloves, guys. Ay, sa kayo suguan sa kang mama. Dali, be. Love you. Dali, day. Maluhi ka, day. Tabangin tayo mo mama, day. Nagisig plastic, day ba? Nay, hunay. Tagay sa salya ng plastic, nay. Kaya nagisig ang plastic, nay. Kuwasang kamot. Duha alaman. Duha ah.
Alay, hi sa sambalag dali. Ay. Mukhang ka na ni. Salamat sa imong mga tabang na ha. Nga nila may ang gibuhat guys. Kuha na lang akong plastic bag kay. Wa man may plastic gloves kasi bito ang mapalit sa grocery nga. Plastic nga kuan. Ano naman yung gihimo. Para di mamansa hanggang kamot kay. Kuan man eh. Makamansa man eh. Mukhang ka na Liana o para by first time sa Liana mukhang nga ni. Hindi arang lipayan ni mo nga namas mo Tita Esther. Nga hima ka. Hindi didi ka muban. Didi ka mubang Tita Esther. Ubang ka o. Marabala sila batas ila. May batas ila. Ano? May batas Tita Esther sa ila. Hindi ko yung basa mo. Dako na mas mga ating regres. Makabansa na ba nila eh? Ay, papari. Ano? Yung sama ka muli, papari. Hindi ko pa may papari. Anong lugay pa bang kulo ka papari mo are? Kaya excited na sa Liana. Ang lugar dyan ko na ni Kahuman guys, kaya daghan man eh. Mugamay na magulo si Jagay Sugkuan na, mauga na. Kaya nimdim ko nga tiligya dito sa ang kabag trabaho dito sa Quezon City ba, na doktora. Mani diyang lutuon, pero kuan to, kanang naiuga na daan, pinalit na ni Diyang. Ilan po na basta-basta buhatin guys. Nani. Ang kuti. Makalingaw guys ba? Makalingaw. A few moments later. Tatay sa baba. Pata natin. Kani, tiil sa baka. Ay, bawi. Salamat eh. Salamat sa imong pasadante.